Chuy! Dula na ba ta, Chuy? Gamit ang mga malupitang gamit ni Chuy. Pot sa tingog na to gapon. Ay si katawa na apoy nag-angal. Una kog kabaw. Sa muka. Girang hawdo na to ni sila ha. Mga malupitang kills na pud ani. Ay nako. Magwatay pag-asa mag marksman ani. Gimo kong is5. Ay nako. Ug Choy na nagpa-shoutout Choy mo ni siya Choy sa atong YouTube channel. Salamat sa imuha Choy. Thank you. Ikaw na bahala dia Choy, magkalat ng ating kalat. Ato na ikalat ang atong kalat. Tank mo be, time lang. Tank mo Choy. Cancer ne. Kuy im-im? Di ni magtank. Bahala na ni. Oh my goodness. Ako na po itang. Lagi na sa swerte. Ako malas. Sige na lang. Pagbigyan. Mag-tank na lang tani. Mito na to ni si Panda Boy. Panda Boy. Practice ta. Okay kayo. Okay kayo. Nagtagtayal ka ni Panda Boy. Panda Boy. Oh, nakitayal ah. Oh. Tapos. Kill akong gusto. Kill. Pang kill niya ako ah. Di ta mag-roam. Ang nagataw mga bugo. Gunggong ko. Sa muka. Padayon lang sa subscribe mga Choy sa atong YouTube channel. Mga Bisdak Abs TV pati sa Facebook, paki-follow, paki-like. Oh, Choy, pampabinas sayaw Choy, sayaw. Kana Choy. Kana okay. Sasabihin ko na. Welcome to Mobile Legends! Panda Boy. Sapato sa Panda Boy ha. Kay noona mo kung ni magdagan. Ali cancel sana. Siya dali mo cooldown natin. Scan skill. Nawa lagi. Ipki lagi ng im-im. Ay nako. Nabitag ako'y im-im. Buang na im-im ni. Bahala siya din. Niguro ko ako La, mambakan kita ka. Nagikukod si Tamus. Ulat ako, Tamus. Ulat tayo mong hawd. Dito ha. Oh, di ba? Oh, hag kin tank. Oh, unya. Si Bida to. Ang tank. Nice. Oh, nga to mag-tank. Ito ha. Alam mo, di mo manguban eh. Di. Dali. Lagi di magkaka. Hello. Wala, uy kauban. Uy nitipi ang mga pangit oh. Wala, useless niya mong fighter, Xborg. Wala ni, bugok ni.
Karate ni Cho. Ko pala na kill. Kaulaw ninyo. Butan yung hawd. Patay na putaan eh. Oh, di ba? Oh. Tapos, ako lang nagdalag bida. Doon akong kill. Mabugo mga kauban. Taas tilan. Bugo. La GG na taan eh. Bangaan ninyo eh. Ngaway sa to. Ikaw bubo. Tanggal la. Oh, di ba? Oh, di ba? Nalpo ko kill. Ako lang gyud nagadalag bidas dula ani. Alam mo namang isa akong henyo. Tanggal la oh. Kung may kauban lang jud ko, nako. Wala, mabubo. Bubo talaga kasama. Masaba ng tani. Mga agil na Chuy eh. Chuy tang 3 kills. Sama ni. Turret has been destroyed. Dire, dire, agi dire. Our turret is under attack. Sayang oh. Oy, kung nalang tayo mo back up ani, patay mo tani ba? Our turret has been destroyed. Yang eh. Our turret is under attack. Our turret is under attack. Has been slain. Bala aja mo kauban. Oy, bala. Patay na po ko ani. Ana gi chikitsa na ko diri. Ay, nako. Ngaway na tani. Ay sa Choy, ngaway ta Choy. Lala. Kasana ko atong kiis. Gunggong ko! Sayang kung magparaya as tank ba. Ano yun, di ganahan ba? Sa ako'y tank. Bugo ang makauban. Inhibitor turret is under attack.
Oh, patay na pod. Hauda dyan sa tank, uy. Tank na lang magaling. Istoryahe! Tama to, Jay. Yes, sayang ang pagtango. Suda ni mo way alam eh. Ay, tikasan. Kuan na tong kill. Oh, kill na pod. Sus, Choy, howd kay ko, Choy. Istoryahe! Kauban ni bugok. Pastilan. Ato na palayon. Yes, way kauban, way kauban. Wala, banga, banga, tamos walang kumbo. Ana, pildi na to. Sayang ko, gayon na kay ko. Tapos kaimba sa tank. Tank lang may alam. MVP ko. Wala, dili kong MVP. Kasal. Oh, 5 kills, tank. Okay, lamat Choy, lamat. Bye-bye.